You're listening to Dili Ni Advice, a Bisaya podcast about modern society and pop culture. Ako si Kringkay. Ako si Darling. Listen to two millennials rant and dish out unsolicited advice like it's our full-time job. Hello, hello, hello! Yes, hello mga kaibigan! Welcome sa isang naman pong episode ng Dili Ni Advice. Karon, nanata sa episode 118. Correct. Wala tay story karon, pero magbasa ta og kanang thread sa Reddit kay interesado kay ko. Pagkakita na ko ani, I love this thread. Ang thread karon, ang title niya kay unsaon pag organic encounter kung di ta gwapa. Mo na ang thread. So, yeah, ikaw nabasa Kring. Ana si kinsa na ang nag-post aning question. Di na ko mag-chat online kay hasula man. Pero tiya naman sad good ko. Maka-organic counter pa ba ka atani? Ang question nimo akong tubagon, yes, maka-organic encounter pa ka. Do not lose hope. Nako ingon. You love yourself first. You focus on yourself. You do what you love. And love will find you. If you're desperate, it will not find you. Okay, turn off on desperation. Huy, kabalo ka Kring. I recently watched a video. Ambot unsa to ihang profession. She's like a relationship coach or love coach. Basta ni ana siya nga. Hala, nakalimot naman ko sa iyang term. Naay duha ka klase dong babae. Sorry. Dili ni ako ang opinion ha. It's an opinion or it was a statement from a girl that I saw in a video na mura siyang relationship coach. There are two kinds of women daw. First is sa to, hala, I'm so sad. I forgot the term. Maghimo-himo na lang tag-term. Himo-himo na lang ang term. Okay. Ang isa do ka babae kay kadtong I-describe na lang. Ayaw na lang. Siya. Sige, i-describe na lang ako siya. Ang isa ka babae daw kay you are there for the man. You are submissive to him. Ngano na ing ani man ang camera? Na-rotate ang camera. What happened? Wait lang, B. Nagbut-but akong camera, guys. Nakoy kuan. Nakoy encounter na I am witnessing somebody who is single. I'm not gonna say who it is. Mhm. I am witnessing somebody who is single. Tapos daghan kaayo siya post sa Facebook about being single. And it's honestly a turn off manggod. Kanang magpadungog-dungog ba na kanang I'm not saying na siya ginapadunggan sa iyang mga friends, pero kanang sige gingon ba kanang single lang sa taani, kanang single lang sa ko sa Pasko, mga ana-ana good. Murag kanang paluoy-luoy good. And it's honestly a turn off. Ako dili man nako siya. Pareha mi babae. So dili nako siya type. Kanang turn off siya sa ako aba is what I'm saying. Kumbaga, kaila ba na ako na? Ay! Ayaw, dili ko musulti kay madox man. Di ko musulti kung kailan ni mo o dili. Pero kuan man good kanang mo to turn off siya kay kanang iya mga post kay puro about being single, kanang gusto daw siya maka-experience og mga ingani, gusto siya maka-experience og ingana. Kanang turn off siya Unta makabalo siya nga daghan na kay siya na-achieve sa iyang kinabuhi. Unta makabalo siya nga achiever kaayo siya. She is enough on her own. When she loves I feeling na ko na siya insecurity. Feeling na ko insecurity. Feeling na ko dili kaayo niya love yang sarili kay nganong desperate kay siya mangita og partner. Like I said, she's an achiever. Daghan ka siyang na-achieve sa iyang kinabuhi na unta i-focus niya ang iyang attention sa iyang sarili and people will be drawn to it. Kanang hala kuyawa ani niya. Kanang kanta ni Neo good. Kanta ni Neo na Miss Independent.
Paminawa gud na. Oo. Oo. She got her own thing. That's why I love her. Okay? Oo. She Ay, wants, gwapo siya nga line. oh, she wants you, but she doesn't need you. Ana good. Mhm. Ana ang ginaingon ni niyo. Mao daw na ang turn on daw kayo nga babae saya because she wants you, but she don't need you. She got her bills paid, tanan ang iyang balay, ang iyang mga kagamitan. Siya ang nagpalit anak tanan. Murag, she got her own thing gani, no? Basta, ata lang ako She maingon. got her own thing. That's why I love her. Hello, Cheesy Log. Thank you for being here. Nag-struggle pa si Darling. Please, Yeah, be na-struggle patient. struggle pa ko. Plus lang Please, mabuhat, mag-patient jud sila. please be patient. Kadali lang din. Unsa naman taon niya akong camera, oy? Basahon ako ang unta no, maminaw siya tigpaminaw ba to siya sa ato ang dili man siya tigpaminaw siguro. Ambot lang wala ko kabalo kung aware ba siya nga naatay podcast. I don't know. But Miss Independent Lyrics by Neo. Kay wala na ta nagtubag sa ano, sa katong thread mismo. Alangan kay nagkuan pa man kadra sa imong kamera. I'm just Kadali buying lang, time. guys. Okay, nana. Sa mukha, ay lobat man gud di ko. Sa mukha na ko, oy. Oo. Oh, I'm so Ana si sad. Neo, ana si Neo. She work like a boss, play like a boss. And I want this girl to know that she does work like a boss. She plays like, I don't know if she plays like a boss. She got a car and a crib. She about to pay them both off, and her bills are paid on time. She made for a boss, only for a boss. Basta good. Ana lang. Mas attractive sa lalaki ka ng ingana, no? Oh. Kanang naay sariling desisyon, dili submissive. Unsa to imong giingon nga kanang two types of girls. Ang isa ka girl kay submissive. There are two types of girls daw. Ang isa submissive. So, they have feminine energy, they surrender, or they surrender to their guy na kanang unsa ilang gusto sa ilang lalaki ilahang tumanon, so they're choosing to let a partner lead but from a place of kanang empowerment, like I know my worth but I believe in you as a leader, so you are going to lead our relationship. Murag ingana ang kind of submissive na babae. Naado ingana ang klaseng babae. Oo. A woman may let her partner plan the date, but she communicates her desires clearly so she still feels cherished, ana. Pero ang ikaduhang klaseng babae, independent or confident. So, they're often cited as murag na ay masculine energy or katong mga boss, katong giingon nimo sa kanta ni Neo. Oo. So, they are assertive, self-reliant, goal-driven, and they are about doing, deciding, strategizing, and leading. So, ang lalaki daw, ingon pa tong coach nga akong gitan-o nga video, yahaning opinion, more drawn daw sila sa babae nga ingana, kanang assertive, kanang confident, kanang kabalo siya sa iyang worth, kanang kabalo jud siya unsa iyang gusto sa kinabuhi. In control nga babae, in control jud. Oo. Mo na iyang statement sa iyang video. It's not my opinion. I was just basing it from that video that I saw. Pero mo do nang duha ka klaseng babae. I'm just letting you know na mo do na. Anyway, balik ta sa thread. Oh, sige. Unsa ganito ang thread? Unsaon pag organic encounter kung di tagwapa? Di na daw siya mag-chat-chat online kay hassle man. Pero tiya naman sa good ko. Maka-organic encounter pa kataan ni. Number 1, na ay problem ang iyahang gingon diri. Di na ko mag-chat-chat online. How will you be able to build a relationship if you won't chat, if you won't give an effort to communicate? Ay, gusto niya kuan kanang dili sa online niya na meet. Gusto niya sa real life niya na meet. Mao siguro na iyang pasabot. Kay kung na-meet Okay. nimo in real life, kailangan pa man pod mo mag-chat-chat online after mo nag-meet. Mao na ang nasa kong utok, like if you are going to meet someone in real life, you have to build a relationship and it comes with chatting with him online. Oh. Yeah. Kaya asa di mo mag-communicate? Pero minti di mo magkita. Diha lang dyan mo mag-communicate. Lain po. Anyway. Oo.
atong i-address ang iyang gipangutana, maka-organic encounter pa tani. Ang tubag nako, yes. Ang tubag pud nako, yes. Pero it comes with an effort pud. Oo. Oo. Get out Kung of your magpuyo ka sa comfort balay, zone. o kung magpuyo ka sa balay, wa jud may tabo sa imuha, Mm. di ba? Ako di ko pwede mo comment og mga ingani. Ay dili ko pwede magtambag og mga ingani kay dugay naman ta walay dating life kring. Mao gani no. Me and you, it's been a while. And pero ako masulti lang jud sa inyo ha. Nag-meet me sa ako ang husband na si Nathaniel Blanca. Remember ka saya? Ay, mo man na imong gina-mention na husband nimo. Mo gani. Si Nathaniel Blanc, nag-meet me ana in a community, in a music scene. Mhm. So that's where we met. So that's one example of me meeting someone organically. Ikaw, Kring. Pwede basahon sa nako ni ang comment ni Cheesy Log. Find hobbies. Oo, that's what we always say too. Oh, usually adto makakita ang like-minded person. Kung ganahan ka makakita og person nga same nimo og hobby, mangita ka. Unya, napa siya sa comment, reto sa friends. Dapat na ay referral from friends. Ako dili ko ganahan og mga reto. Mao Natagam ba? na ko ana. I was once part of a reto system. Ay, di Like ay kanang ba? ako ang nang reto, then ang ending dili maayo sila sa isa't isa. So ako ang maipit. Kaya ako ang friend nilang duha. And I don't want to do that anymore. Mao ba? Yes. Hmm. Nya wa pa nimo gitubag akong pangutana. Ay, ako. Unsa gani ang pangutana? Ask me Ay again. nabuang na ni. Ask me again. Ka remember ba kasi Nathaniel Blanc akong asawa? Oo. So ako pangutana sa imuha kay giunsa ninyo pag-meet sa imong bana? We met through mutual friends. I was hanging out with my friends, and he was hanging out with his friends, and his friends and my friends were friends. And so, we met at this place. Uy, adto ta ila kuan. Naa sila kuan didto. Omoto nangadto me. And I saw this person sitting down there, and then we talked. I never met you before. Who are you? Ay! I never seen you before. Who are you? Ano? Ano na siya? Diba? Oo. Oo. If you want to meet someone organically, you really have to go out. Yes, go You really out. have to find your community. Unsa imong hilig? Unsa imong hilig? Let's say, wa man jud ko hilig di ko ganahan magdula og basketball, di ko ganahan mag-volleyball, di ko ganahan say uso ron pickleball. Di ko ganahan mag ping-pong, di ko ganahan mag tennis, di ko ganahan mag games, wala ko'y online games, wala ko'y esports, wala ko'y kuan. Grabe. Grabe Makaingon na. lang ko. Depressed man siguro ning tawhanan ni. Wala naman nga Dili. siya. Dili, I was talking about me. Wala ko yung ana. Pero, Na, uy! Ikaw? dili, ang ako lang i-share ba kay, base na kay kahiligan nga shows. Oo. Mga film series or mga TV shows. Kay, sometimes, not long ago, it was a long time ago di ay, I was an admin manggod sa Game of Thrones nga Davao chapter, like Westeros Davao. Gani. Then nag-organize me o watch party. Oh. So we have to go there in person to watch the finale of Game of Thrones. So it could be one way of meeting new people. Yep. We met new people when we went to that watch party. Nakamit gyud mi og bag-ong mga people, but not to date, but to meet new people, new acquaintances. Platonically. Oo. Kay kauban man mi sa akong bana ato. So nag-meet mi sa mga tao na nalingaw pod mi. It's one way to meet someone organically. Kanang mo appeal ka sa mga Facebook groups. 'Di ba? Oh. What if you are hilig sa kanang calorie deficit na you're into that right now, you're into that thing. Nabay group jud nga calorie deficit group. Nakita appeal na ko ko dira. Oo. Mm. Oo. Appeal ba ako dira. So what if na sila yung mga meet up sa kuan sa inyong local area? Nako Diba? ingon. Na ay Discord sa mga taga Davao. And once, I actually met with these people. Did you know that? I never told you this. One Naman ko dira time. kanang Discord. Nganong wala mo ko kabalungan na ka diha? Wala. Dili ko active. Sa una pa to. Okay.
Sa una pa 'to, Mm. mga 4 years ago. 4 years ago. Kasama ko sa kong cellphone, eh. O sige, go. Oh. Tapos, So, nag-meet up jud mo kuyawa, eh. nag-meet up 4 years ago na ay Christmas meet up. Christmas ba 'to? Ah, Oo. So, murag ana, ning join ko, giuban ako sa Junip. Giuban ako, akong bana ba nga si Junip. Oh, ay as oo. in. So, diha Ganahan makakita ko ka og ana. organic encounter kung gusto gyud ka. Kung gustuhon nimo. You Mm. gotta get out there. Gani. And naman ko yung tao kring nga muhulat yung invitation. I would advise na ayaw hulat og invitation. Ay, dili. Dili ka muhulat You og have to seek invitation. You have to seek the events, you have to seek the gatherings, you have to seek them. Oh. Dapat ikaw dyan ang mo reach out kay ikaw man ang nag-need. Na ako ingon sa imo ha, girl. Girl na gusto og Oo. organic encounter. Ako, Okay. si Kringkay, ako ang klase nga tao na muhulat ra po di-inviteon. Muhulat ra ko because na ako'y batasan nga mahadlok ko og rejection. So, dili ko mang-invite because of fear of rejection. However, I am getting over that fear and I actually met with friends last weekend katong Sabado. Ako ang You nangagda shared ato. with me. Oo, ako ang nangagda ato. Kay kung muhulat ra ko, dili man mo abot kay feeling nako nag-agad ra pud to sila sa kuha kay nakoy trabaho, graveyard, nakoy anak, nakoy pamilya, ana good. So, So they're thinking dili na lang nato ni si disturboon si Kringkay kay kita nato busy kay siya. Unless if you kanang moingon jud ka sa ilaha nga, "Uy, pwede di ay ko ani." Ana bud, ing ana. wala, nakaingon jud ko katong pagkita-kita namo nga, nakaingon jud ko nga, ako gyud ay ang ilahang gihulat. Unya, I felt like they were glad to be on that na nag-meet up gyud me. If Yes, because you are a lovely person. thank you. I actually don't think I am lovely myself. You are a lovely person. Why would I talk to you if you're not lovely? Thank you so much. That means a lot to me. But anyway, I was so happy na nangagda ko and I will do that more often. Unya para sa imuha girl nga nangitag organic encounter. Pangita og events sa imong area. Ikaw ang moadto. Ayaw pagulat Or na imbitahon ka. Create your own event. Lisod man po na kung wala siya connection, looy pod. Mangita siya ang Gani event. no. Gani no. Oo. Naaman siguro na Discord ang Cebu. Pangita dira. Oo. And I realize no nga kanang ako di ay no kay dagan nag-invite sa kuha ay. Maba? Tas ako ang mobalibad. Oo. Yan naman. Ambot. Like katong weekend na mag-sushi daw mi. Kauban ako mga friends from basta sila kuan ba sila Miri. Oo. Tapos wala na ako nag-reply. Ambot nga no to. Marang na-busy na ko. And ideally, I was not feeling well tong Sunday. Maba? Basta. I stayed at home. Tapos, ideally, katong niagi pa to na week. Basta nakalimot na ko. Dagan kay panghitabo no. Nakalimot na ko kung karon ba to na week or last week. Tapos, naga-chat sa kuha. Kanus ataw magbalik og inom. Mga ana-ana. Mga ana, at least, I know nga, approachable day ko. Oo. Kay daghang misconception manggod si Darling pag magstorya strong kaayo, diba? Daghan kaayo ganung mga with feelings kayo mga stinoryahan. Pero actually dai naga-invite sa ko guys. Oo, oy. Kay katong mga friends nimo nakaila na gyud sa imo ha. They know you already. Kay ang katong mga moingon nga dili ka approachable, mga wa kaila sa imo ha. Oo, correct. Mga wala kaila o wala pa naka-experience sa Darling experience. Yes. Ay, The Darling Experience podcast. The Darling experience. Oo. Mo na nga makaingon na lang po ko grateful po ko kay nga na di ay no naiuban nga kanang maglisod like this person na nagpost sa Reddit maglisod siya og find og community niya. I would suggest that you seek the community that you want. Kung unsa imong hilig yun. Kay dito nimo makita imong mga like-minded people nimo. Oo. According to Cheesy Log, you have to really Find hobbies. you have to really find hobbies jud. Seek them out. This Tapos is gonna na magbasa this is gonna take this is gonna be
A lot of work, actually. Kailangan dyan mo ni Oo. trabahoon. Dili ba ni sayon no? Ma-feel man ako nga dili ni sayon. Masking dili ko ing ani kanang maglisod og invite, di mo ko maglisod og invite mo yung asa mo? Wala ra man ko diretso kring. Ay, diba? Asa mo? Oo, asa mo adto ko. Mga ing ana. Or kanus ama na, pwede ko karong kuan. Mo ana dayon ko. So dili ko maglisod og mga ing ani. Pero ma-feel na ko kung unsa siya kalisod. Kay tungod naa ka. Makita na ko sa imuha. As your Diba? sister, ma-feel na ko, I empathize with your struggle in that area. But that's why I'm proud na nagawas ka. Yes, Katong thank you so Sabado. much. Thank you so much. Uy, Right. nakita na ko si Right. Gagern dito. Kanang ato man mi og kanang gig. Ay, kuyawan na gyud ani niya. Uy, madaog yun ni siya counselor ba? Oh, nagtugtog si Gagern dito. Ay, oo. Maski asa dyan na siya, no? I'm so Oo. proud of him. Oo. Oo. Gimingaw na mi sa iya, ha? Anyway. Oh, mamasa tag comments. Oo, mamasa tag comments. Ana siya, si Chief of Fools. Ana siya sa Reddit. My one and only organic encounter sa una kay si Kuya taga Yusana. Nagpa-as if concerned kintahi siya pero alams ko na ang motive. Sa kamalditan na kugnaong never again na jud ang mga mo approach kintahay. Don't force it lang OP, it will come naturally. If para imuha jud. For now, focus on yourself lang jud. O tama siya. Oh, focus lagi on yourself pod kay Focus on yourself and once you feel you've loved yourself or confident na ka, like you've put yourself first in everything, your money goes to you, dili sa laing tao, then your healthcare, and your skincare, your self-worth, your sa tanan mga mental health nimo kung giuna jud nimo imong sarili, I think seeking out your community will come naturally. ikaw ang pangitaon. Correct. Basig ikaw ang pangitaon kay hala ka confident na ba? Uy, ako to ning ibaba ang akong camera ba? Marmando ko makitaan kay basig naka short lang baya ko lain kayo. Ayun na lang, uy, ana na lang. Anyway. Sige. Tapos, Naay comment diri ba nga dili man siya answer to the question. Wala lang, natingala lang kung anong niingon siya og just treat a man like that you like good and also compliment his work. That's not an answer to this question, bruh. Wala pa gani ang Ay, man. also, mauni ang submissive na babae. What do you mean? Okay, tama. O diba? Like, praise, what? Appreciate his work. O sa pa to? There's nothing wrong with doing that, pero gina-identify lang nako ba? Kaya ang comment ni wide requirement kay naa nay lalaki. Wala pa gani lalaki ni si poster no. Nag-comment na siya og para sa lalaki. Dili man na mao. Murag layo ra no. Nan ako'y basahon nga comment B. Sige daw. Kanang kuan kayo, K-drama kayo, K-drama. Sige daw. Pwede ka mag coffee shop and if naa ka ma-notice stuff sila mabilin when mulakaw na sila, you can call them. Mao na ang pinaka organic. Ha? Asa dapit? Pwede ka mag-coffee shop and if na kay ma-notice stuff na mabilin nila, pag mulakaw na sila, you can call them. Okay, staff. Mao ba? Murag teleserye kayo, oy. Ay, pwede. Kung ganahan ka mag-coffee shop, unya, sa coffee shop ni mo siya na-meet, is it not romantic? It's like taken from a film or something. Murag, I don't talk to people I don't know. Pero kuan man Ay, yun. Oy, na-coffee kanang, pero dili man na. Magistoryahan na ba di ang mga strangers sa coffee shop? Mao gani no, kita ba optimist na pessimist. Wa jud ko kasabot sa tong batasan ay. Kanang, dili man siya community ba di ang coffee shop na kanang, Dili gani strangers jud siya. It's not oh, a community is slightly murag nagdip na imong toast diha, murag naa na mo'y common ground. kanang Pero ang coffee magistoryahan shop na mo. Naa na mo'y topic na pwede i-open but the coffee shop is a completely strange world. Oo, Like, dili siya asa ba mao. ninyo? Kasi yung common ground coffee. Coffee, mo lang. Murag, Ay, oo. unless na ay Ah. event sa coffee shop. Pwede. Oh, Uy, tama! Now you've mentioned it. Na yung mga coffee shop diri sa Davao na nag-Christmas party.
Open to everyone. Balay man yata ang Balay Coffee Shop from my owned by my friend si Marks. Na sila year-end party, open for everyone. Mm. Tapos pwede ka magdala og gift, unisex. Tapos pwede mo mag-exchange gift dito. It's so fun. Ay, okay. Lingaw na siya para sa mga taong gusto ana. Taga Davao nga hadlok og kanang event. Ayaw na mo kadlok. Nya wa mo'y friend. Dito, ato mo dito. Makamit mo mga people. Okay. That's nice. That's Oo. nice. Naapoy mga coffee shop nga na ay board games. Tama ba ko? Unya. Kung Naman gani sa Shell Select. ay no. Nasa Shell Oo. Select na ay board games ito na Scrabble, na Connect 4, na unsa ba? Oh, kung na-event ang coffee shop, pwede. Na nag-comment diri, interesting kayang comment. Ano siya? Bisag gwapa pa ka, if there's not a single igat bone in your body or you're too unassuming, you won't even recognize the organic encounter when it happens. Tinuod. Oo, dapat assuming ka. Tinuod. Mm. Dapat dilulo di ka gamay. Dapat na ay gamayng dilulo. Nagapantas siya di ka gamay dapat para ma-realize di mo nga organic encounter na ba ni? Ano ba? Dapat na kay pagka delusional gamay jud. Oo. Dapat makita nimo, kintahay no, naa ka sa usa ka event. Tan-awon nimo kung kinsa ang imong gusto. Tan-awon nimo ang mga tao, kinsa day akong gusto maka-encounter diri. I-open nimo ang imong kasing-kasing na mag-istorya mong duha. Ayaw guna-una ang mao na ba ni ang organic encounter? Just talk. Just start talking. Hala. Kuya, wag advise eh. Murag ka na expert kaayo ko ba? Dili ko expert, but Dili man ni advice good. Dili man ni advice. So, tama ra man na imo mga advice kring. Wala mo kisay mo kuan diha mo debate diha di pwede. di pwede. Comment diri nga makatawa ko. Unsa man? Siya, I feel you. Di jud ko guwapan, maldita pa jud now. Mo siguro wag gyud ko naka-organic encounter. Grabe pod oy. Kanang mga feeling na ko kanang mga ingon ani no. Ang post nila sa Facebook kay mga single tungod sa ilahang ka-single. Wait, ako'y advice para sa mga ingani kay I was told several times it's not just one time or just my imagination. I was told several times na intimidating yun ako now. Maldita do kog now. I have a resting bitch face. Labaw na pag mo abri na kung ba mo samot pag yun, murag mo confirm. Sa ilahang hinala ang maldita ko kay akong sinurihan pod medyo strong. Nakoy advice sa imo sa mga niingon na di ko gwapa, maldita pa jud now. Ako makonsider mo na ko akong sarili nga dili kayo gwapa jud. Tama lang. Tama lang. Pero mo-acknowledge ko na jud ko'y pagkamaldita og naong. Na-realize na ko katong ginaingnan ko ana several times na maldita do kog naong, intimidating do kog naong. Na-realize na ko dapat day no kay nakoy kaila, ani na lang, nakoy kaila kring. Dili pod kay siya gwapa, di na ko idoksa. Pero friend nako ni. Di kay siya gwapa pero tingsi gyud siya kring. Smiling face? Palangisi gyud siya. Smiling face gyud siya. And because of that, gwapahan jud ko sa iya Dili siya gwapa in a traditional sense nga moingon kag Ellen Adarna, Marian Rivera, Bea Alonzo dili ana. Pero sa katingsi niya, sa sige niyag smile, makaingon jud ko gwapahan ni niya oy. Moto na naka-learn kog lesson from her. Kay I didn't smile a lot even though I was told several times na maldita kog naong or intimidating. Wala ko naga-smile jud. Gidawat lang nako ang ani jud ko ana. Pero when I met her and I realized hala mulahi jud ang imuhang aura ay mulahi ang pananaw sa imuha kumbaga kung sa hubog pa pagkangit-ngit ni gwapa ang babae, pag sige kag smile mo gwapa di ka. Kabalo ko ano na. It's the confidence, girl. Oo, the confidence, no? So katong sige siya smile, nag-practice po ko nga sige smile. And I don't know if I've been doing that publicly, pero nag-ingon ko ana sa kumbanan ko pang try nagukog sige kanang smile for the sake of kanang mawala ang energy nga
ay maldita siya gnaong ana. Mm. Oo. Okay. That's Mm. that's nice pod. Kay like I said, it's all about confidence. Kaning babae nga sige og smile, confident siya sa iyahang kaugalingon. Mm. Wala siya pakialam sa ubang tao. Kung Mm. smiley siya, confident siya. Mao nang ganahan ng Mhm. mga tao sa iya kay ganahan jud ang mga tao og confident na tao. Mm. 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 Naa diri ingon siya, OP, I can tell you confidence and how you present yourself ra gyud. And it will come to you. Gani, na po'y comment same ana imong giingon. Ano siya, confidence ra jud ang panglaban ate and the rest is history. Tingog Oh, bitaw, confidence jud bitaw. Because without confidence, how will you approach people? How will people approach you? oh, Murag ana ba, murag mosunod lang na ba? oh. Once na kay confidence. It will follow. Pero pero I acknowledge jud kring lisod jud ni siya. Dili ta pwede mo ingon nga sayon lang na. Dili na siya pwede ing anaon. Kay Okay. lisod jud na sa ubang tao. That's fair enough. Nga lisod luoy pod kay ang uban naa jud sila kanang block, na sila wall sa ilang brain nga dili gyud sila makagawas ana nga portahan, dili sila mahimong confident kay naa jud sila naga-block sa ilaha. Basig naay person silang life na nagapa-feel sila insecure sila ana unsa ba? Wala ko kasabot basta need na nimo ma-overcome jud. You need to love yourself first so Mm. that you can be confident. Hala na ay comment ana siya gitubag niya si OP. Yes, Mhm. kaayo OP. Ako kay RBF sa jud ko, resting bitch face sa jud ko. Chubby pa jud. Mhm. Pero naaman sa jud mo flirt. Oh, na mo flirt saya. Ayaw lang pang snob. Engage lang and naaman mga tarong rapod siguro. Yes, that's a nice advice. Oh, engage. Ayaw pang snob. Be approachable. Kung naay mo approach sa imuha, be open to talking. Bisan Yes. bisan pag dili dating. If ang you pud don't- mong practice lang ba? If you don't like small talk, you better start liking it now. That's how it starts. Yep. To open up a deeper conversation, you have to like small talks na, no? Kaya it starts with small talk and if you want, it can go deeper. So, kung gusto nimo siya ipa-deep, then you can do it. You better practice. Practice talking bisan pag dili dating, bisan pag mga tao lang, mga platonically lang na mga tao imong kaistorya, basta kay nag-practice ka na mo istorya, eventually maybe makaistorya nimo ang tao makadate nimo, you never know. Right. Tapos napo ko ingon kanang about body language ba? Kay kanang simply walking, there are people that you can tell that are confident and not confident simply by walking. Mm. Kung head held up high while walking, naiuban ng tao nga kanang pag mag-walk medyo kanang nabuktot or kanang mauwaw, magduko, ana good. Murag need po yata nimo na maging self-aware ka ba kung unsa imong nilihukan gani, imong body language ba kay basig naabay tao nga mubasa lang pud og body language no, approachable ba ni o dili or what, ana good. So basig makatabang lang pud ba no sa body language lang pud nimo. Your posture. Oo, your posture. Tapos nakatawa ko sa isa ka comment diri. Lalaki man siguro ni, ana siya pa-sexy og lawas, panamit og trendy unya pagbangs. Para nako balag di kay tsuraan daan ang babayi, basta na i-bangs mo cute gyud. Sir, imuha man ang preference. Pwede Imuha man pod. ang preference. Iyaha Iyahan ni preference. preference ring. Oh. Mm. Ayo itanan, nga naman kailangan magbangs ning tanan. Kana man ang iyahang gi-comment jud pa-sexy sa lawas, panamit og trendy. Pero actually no, iyahang comment, ana siya, bahalag di kayo itsuraan. Basta kay naay bangs mo cute. This just proves na dili kailangan gwapa ka. Kung type ka Oo. sa lalaki, mo approach yun na. Basta ayaw lang pag snob. Be open to approaches. Mutuo jud ko ana ba yung mga tao na ma-attract sa personality not sa physical looks. Kita nawa si Nathaniel Blanc. I don't think he was in love with me because of how I look. Kay kung how I look lang ang basihan dili unta ako ang iyang gusto. Murag naa pa may daghang gwapa diha. I sa don't kuha. I don't believe that. Actually, na-attract ka, type ka ni Nathaniel Blanc. Dili siguro type ko niya
Pero mas more nag-dominate gyud akong personality. Siguro gusto gyud niya ng babae nga kanang ingani gyud. Oh, Kanang magsugod man na sa sa look. Magsugod sa look, but then ay bitaw pon it stays because of with the personality. personality. Yes. Mao. Oo. Magsugod na sa Bitaw look. pa dira pon. It helps. Di man jud ko makaingon. Siya ra may makatubag, dapat i-guess. Oo. Dapat manggod, Nathaniel Blanc, mag-guest ka dira. No? Mag-guest ka. Di siya na. Di siya na. Ay. Hoy, naay gwapo diri nga comment. Unsa man? Ambot kong organic encounter ni pero katong one time gipayungan ako ang girl kay taga UC University of Cebu siguro ni. Kay udto man to nagtabon na siya paypay sa ulo nag-ask ko if padung pud siya tabok. So yes, nagdungan mig jaywalk nag-amin sa crime, jaywalk. Nagdungan mig jaywalk padung C-Mall. Dayon nag-thank you siya and we both parted ways. Oh, it was an organic encounter. It was. That could be it. It was. Okay. As in, Wala lang. nice. Wala lang hinuon na wala na stick. Nasundan, wala Wala na nasundan. sundan. So, sayang siya. Pwede man buhatan og sunod. Oo, okay. Sayang pod. Pero sige lang, moabot, practice naman na. Practice. Kung dili gid para sa imuha. Mhm. Ah. Tapos na pa isa comment diri from Perpy. From Perpy, ano siya? First step jud ani is to spend time outside and be open to going to events with Oh. friends or coworkers. Being introduced to people is the most common organic approach, jud, compared to hoping for random encounters. Mauna ni. Kana, maundang na tari. Kay Mauna mao ni gyud ni. ang pinaka-perfect jud na advice. Na comment, Na na advice. Mo niyang perfect na advice ni Perpy Vanitas. Mm. Tama man. So be open to spend time outside. Be open to go to events with friends. Masking dili na events, masking kung na-invitean lang ka sa imong friends nga mulaag. Oh, mga Ana unsa lang ka gawas. simple. Basing na mo argue, wala may mo invite sa kuha. Ikaw ang mo Ikaw invite. ang mo invite. Oo. Dili man mi close, wala ko'y friend. Ani na lang. Pagsugod na og close. Pag FCFC na. Pag FCFC. Kanang, I'm sure, imposible kayo kumuing kagwa kay kaila. Grabe. Grabe Sige, na wala kay friend. Dirita sa worst case scenario, be. Pinaka worst case scenario, jud takring. Oh. Wala ko'y friend. Walay naga-invite sa kuha. Wala ko'y hobbies. O sige. Ayaw ko'y nawa kay kaila. Wa kay igsuon. Wa kay gagaw. Invite ta na Asa imo man? mga kaila. Di mo, kutay mo, lakaw mo igagaw or ang imuhang igsuon na adtuan or something. Mo nakaasa mo, pwede kumukuyog. Grabe naman pod kung wala jud kay at least ing ana lang nga klase nga grabe naman pod. Grabe Ikaw pod. mismo ang tana, asa mo, moban ko. Mm. 'Di ba? Or kanang naay katulad akong gingon kring katong naay free nga party nga anyone can come, year-end party, pang try og search daw sa Facebook kung naa ba sa inyong local in your area, ana ba? Blackpink Basig sa naa imong bay. lugar. Oo, basig naman ko free event sa inyong lugar nga year-end party nga pwede may exchange gift and open to strangers. Basin. Na. Mauna na, diha na magsugod. Kaya syempre, di man pwede di ka musturya, muhatag man kag regalo. Alam nga na magmuhatag kag regalo nga di ka musturya. Oh. Onya, bisa ayaw lang pod kaayo pag-expect nga diha na gini mo makita. Practice lang. Kung makita Oo. na nimo dira, maayo. Pero kung dili, at least you went out of your comfort zone. Oo, tama si Kringkay. Asa di magsugod tanan sa practice. Sa magsugod sa permiro. Sa permiro nimong party, ay kani, nakabalon ako, medyo confident na ko gamay. Ato na Oh. punta sa New Year party. Oh, Napod. Adto na pud ko. Hantod nga perminti na nimo buhaton maging confident ka kay pareha aning sa dili ni advice guys ha. Si Kringkay dili na confident masig istorya. Ana siya sa own naka-remember jud ko. unsa Di man? pwede ta mo inom para ma-confident kung mag-istorya. Dili na kailangan Ano siya, karon. ana siya, pwede ta mo inom og gin tonic ti para ma-confident kung istorya sa podcast. Ang kukring, pag istorya lang din ha. Kadugayan ma-confident na ka. Oh. Kaya ako sa first episode, grabe na ba ako confident guys. Makita man ninyo no. Uy na baya kay kung mga comment dito. Oo. Unya, ako Pero- hilom. Tas naadyo dili Kring, naadyo comment na dawat nato nga daghan na do kog istorya ikaw dili. Oh, sa una. I Oo think na. I think nag-struggle gihapon ko og comment hadtod karon, pero at least ba naa na ko'y confidence, I think.
So dili na Yes, you have. kailangan. I can see. Layo na kayong difference from 1 to 1,000%. Yes, thank you so much. I appreciate that. So Oo, nadala tinuod. og practice. Nadala og practice, my friends. Tinuod na. Kanus aday ka magtuon og gitara ka na how na ka maglidlid, gitik-gitik na yung kamot mo si Val Halen. Diretso day ana sa first imong pick sa guitar nga ana na dayon. Dili. Dili. Mag-practice sa jud. Parehara na sa kanang mag-meet og strangers, meet og people in your community. You have to go out, you have to practice being confident. Mm. Because confident is not the first step. Confidence is not the first step. It's going to that place or going to that event is the first step before you can get confidence. Tama. 'Di ba? Nangasaba mi diri kami man gunang inyong mga ante. Oh, Nangasaba mi diri ngano man nga mahadlok ka makipag-ila-ila. Ayo bahadlok, ayo kadlok. Kung nahadlok ka ingna nga si Darling ni ingon di do ko mahadlok. Tama, mo na mo hunahon. mo na ikaw, OP. Paminaw diri sa dili ni advice. Opinion running amo dili ni advice. Pero unta naa kay nakatunan. Oo, unta nakakaton ka kung mahadlok ka ay na si Darling biya niingon di do ko mahadlok. Oo, tama na. Tama. Niingon ba ya si Krika na mag-practice ko? Pag-practice. Tama. Tama na. Hunahon lang minimo ingon ba ni Darling. Tas pag na nakay progress huy tungod sa inyo haling nakamit jud ko na ami organic encounter ni barista. Wow. Oh. Wower. Wower. Ay, pwede kanang kanang mo ato kag bar ikaw lang, wala event. Let's say wa kay kaila, way event. Ato kag bar, lingkod ka. Ato ba nga ang barista? Kaya ang barista guys, mura na sila mga barbero. Maminaw nagproblema. Ay, pwede pod. Oh, pwede po kanila Oo. irito. Uy, naapoy naglingkod dito o siyara pod usa. Ana lang Oo. na. Oh. Oo. Kana mga barista guys, ganahan na makigistorya. Kay mabaho na lang baba diha og dili na sila mastorya. Mao. So, kung Diba? wala event, adto ka og bar. Kung dili ka ganahan mo inom, coffee shop. Balik to sa Oo. coffee shop na dili man maayo na organic encounter kay ang kanang mga tao sa coffee shop dili man na sila mo istorya og laing tao dira. Sa bar mo istorya sila og Oo, laing tao. dili siya community driven ang coffee shop unless it's a co-working space. Ay, oh no. Anyway, diri na takutob guys. Mm. Kay daghan kay tagbuhaton nga tagtrabaho. It's a Monday. Happy Monday morning. Yes, happy Monday morning. Thank you so much everybody. Pero pag publish ani dili ni Monday. Ay, dili. Lahi na pod. Dili. Pero Lahi na pod. recording So, na to ani Monday. Kamo na mag-adjust. Kung niingon kog happy Monday morning, i-adjust sa unsang day ka naminaw. Oh, kung naminaw ka og Wednesday night, happy Wednesday night. Oo, i-adjust lang sa imong brain. Basta kay ang importante ni greet ko, ni greet me. Oh. Kamo na'y bahala, Mm-mm. okay? Unya, All right. Best Academy. Best Academy is when we teach you a Bisaya word or phrase. The word or phrase is question actually ni siya. When to use guapa or nindot? ako kabalo ko. Oo. Guapa is the beauty of a person or their appearance. Guapo or guapa Mhm. is the beauty of a person or their appearance. You use nindot for mga botang or mga gamit or mga stuff, things, non-living things, the quality or goodness of things, experiences, or situations. Correct. Think of it this way. If you're praising someone's looks, use guapa or guapo. Guapa kay si Kringkay. As in, makaingon jud ko. Mm-mm. And if you're praising if you're praising something's quality or how enjoyable it is, use nindot. Nindot kayo ang akong microphone. Tama. That's it. Pero sa Davao, anandiri ang ginagamit na word is guwapo or guwapa. Panagsalang ang tao nga nagagamit og nindot. Even though they're talking about quality or goodness of things, experiences, or situations, they use guwapa or guwapo. Let's say, guwapo kayo ang bus. Davao Bus System. Gwapo bitaw, no? So Guwapo dapat siya. mag-practice ta mo ingon og nindot kay kanang ang nindot sa Wrong mga grammar butang. man gud ta, no? Ang Oo. Davaoenos, wrong grammar jud. Pero, it's our culture. We can't do anything about it. Basta We mag-practice ta. We can correct ourselves, pero dili na to ma-correct ang entire Davao City. Ay, kita na. Maminaw sila sa podcast.
kita na mag-correct sila ha. Use the word nindot. Pero what if dili sila? Dili Demi. Oh, fine. Fine, okay, fine. Unya diri ra ta kutob, guys. Ay wala tay vote in the poll. Ay oo, natay vote. Ay ug ang pangutana day. Og ang pangutana. Usaon pag organic encounter kung di ta gwapo or gwapa? Pag-comment lang mo sa Spotify, sa YouTube, or sa Facebook. Bye guys, diri ra mi kutob. Thank you so much for always listening to us. We love you so much and hapit na ang Pasko. We love you. Merry Christmas and happy holidays. Advance, happy holidays. Thank you so much. Bye! Bye. Kung nalingaw mo, consider sharing this episode with your friends. Unya, pag-follow or subscribe na lang pod para ma-notify mo sa mong latest episodes. I-search lang sa Spotify, YouTube, or sa imong paboritong podcast app, Dili ni Advice. Kung naamoy mga istorya, topic requests o pangutana, send them in. For submissions, ads, sponsorships o uban pa, adto lang sa diliniadvice.com. Kung ganahan mo donate, whether one-off or monthly, nami QR codes for GCash o coffee.com diha sa website. Napod may mga baligya nga merch sa among store, na t-shirts, na tote bags. Palit na mo! Just go to diliniadvice.com and click the store tab up top. Nya, mora to guys. Tanghal salamat sa inyong pagpaminaw. Catch you next time. Same vibe, same nonsense, always with heart. Bye! Bye!